Nari, stock kaya? Nara ko ni stock. Wala, i-check pa daw. I-check pa. Check pa? Oo, i-check pa is na by stock. Ni-break mo ito in charge sa coach. Hala, imong mabayaran anime kada bulan mit dako jud kaayo. Kay gamay ra man na. May ikukuno na siya nimo. Kay gamay ra man ang kuan. Kana nga ref. Nabalaka siya mi. Yang kwarto baya dito. Walo baka nga atong ang lik. Mabala ka ana, sila ko mabayaran. Mansi wala na kay kwarta. Magkuasa tayo ito ba? Sige. Kay taon si Naara ya? Naara daw stock ni. Nya maghula. Gani. Mo pud ingon ni Ate Ace na mas nice daw if dalo tapos mama dito may gabayan ng duha ka pa. Good for two. Dia. Oh, diri kang tanong sa diri kay diha man niya ibutang. Ni mahong adobo man imong kwarto na. Ikaw may nag-order ani. Puri ay. Ay, sa pinsa? Asa ani ito? Ngayon napachit. Kasi ate morning guys. Among mga palangga o morning Minmin. Morning Guaps Bitani ug ni Mambi. Mambi diha sa Michigan. Morning as akong kitkat og apa kay na sa ngatanan. Na ulat bala siya nagluto iyang mama og yang ate ni Kuluguan. Pamahaw. So madung adlaw tong tanan guys. Ato day kuron sa kuan guys do magiti. Bye mama. Bye. Bis mo na mama. Bye mama. May na. Mama bye. Mon KitKat kiss. May bye KitKat. Mon. Uy mon. Tara. Sayang food. So ato na ko guys. Sadyo ko kay magluto pa ko dito og mamahaw ato na ko nak. Dari guys sa skina sa Wani Westin sa banan dari sa kagabi so akong i-check ang iyahang lugar dari ba di man kayo wala may building hinoon. Sing kauban. Lutuan utan niya wala man si tibul dari nas lingkuranan na iyang lutuanan naguba ag tibul tutunganan sa mga kuan so ang gidili sa gutan mi kay kuan para makahigop og sabaw. Walay kuan wa si tibul. Kadri maghugas siya dito sa kuan babo sa CR.
ready ng utan kay iya man ni paborito. So ako siya gingari-dari para lutuan ng utan. Luto na, kaysa na naman buwad. Magluto po og adobo. Para pang pila ka adlaw ni siya kay mo duty na magud siya guys. Munang di sa maka saglit og luto. Usa ding mo oras mo ulag ka ugma. Si ano size kapin. Mo sabay na lang po og larga. Ay dili, di pa may malarga og makamukha ko. Palit po guuguhan chicken kay mag chicken adobo ko para dugay di mahurot ni sa kuan ba kay anang adobo dugay man na init-inito na naman na yung paminta nga laurel. Palit po kukuan guys, do ako buk mangga. Kaya nalamang kuha na lamang ginaog ning isang kuan kay dungag ko. Ang ginaog kag gizahan ko tanga nagplato. Kaya dari ko maghiwa og lamas. Dili niya kuan guys sa kanana, di na nasa matangtang. Di pwede ko dari kuan guys kay luto ko kanang adobo manok. Sa table dari nga taas. Yan table dito kay kuan kanang yan itong alanan ra. Suwas ang lutuan o para pang kuan. Para pang 1 week ni dyan kuan ba. Dira na init-initon kini adobo, di man ni siya ma-daot. Kaya nakaluto na di kong utan. Wala siya tayong para mag-kuhan guys, luto kay ano sa kabisi. Mag-sacrifice dito ang inahan guys. Tan ra mabuhi na na. Dugay-dugay na po wala ko utan. Okay, busy juga na siya. Bebe, morning. Si Kayo kay dagan kay giapas kay duty na ugma. Ano na ito ang paborit utan. Buhi na siya basa na utan. Maho daw mami. Wa utan na yun. Maho daw guys. Ang libro nga gi-order. Baga kayo. Grabe, mabasa niyo tanan na. Basahon yun na. Wa pa lagi na ma-open. Katong usan sa man to? Nursing ko ni Nanda, mga sakit, Ha? mga diagnosis no. Kani mga tambal, drug handbook. Salamat kay mami. Salamat kay ano ko ani 16 sa Shopee. Mga kay. Hindi ba niluluha? Ibaluton ka ni mo nag plastic. Hindi ba niluluha? Ha? Hindi kaya siya doon. Hala Ginoo, grabe baga. Dalawang pa dyan na ni mo yung mag-duty. Hala, Oo. puro mag-ata man na. Uy, mahadlo ka kasi makakuan. Iskas tipi na lang ng likod kay basig ma. Salamat kay mami kung wala si Sa mami. may tambal na yung ipakuan. So padung dai mi guys kay papaliton ko no mi og siyang mami lamisa.
kay Andrea. Marami dali guys sa Nandito ba ito sila guwapang taga-Oslo? Daw na po. I-apply nila sa movie. One man no. Sorry, Minori guys. Minori sa Robinson Dumaguete. Diba? Tag 14. Ay nga na, wala kagamay. Parang na si mga boarding house. Itong gamay lagi iya. Kana. So ang price ani kasi Yes, price ma'am, 21 without installation, ma'am. kani 21,000. pero save na ni siya sa kuan ako. Inverter naman. Tanan split na to, ma'am. Is inverter na siya, ma'am. Nga na lagi amo ito ko ni. Pero iyang kilowatt per hour is 118, 1 HP. Mas safe. Ah, 99.90, 5.24. Iyang rating siya is 4.01. so mami ko 27,000 ni siya oh. Free installation is 27. Layo man kay mi Asa inyo, ma'am? sa Cebu, Slub. Oh, slope. Kana lang mulabang mo. Pero if na mo installer dito, na maka-install dito, ang price ana niya is 19,995 na lang. 19 995. 19 so murag 20,000 ana. Oh, ana, ma'am. Pero kamo nay mo mangitag Mo installer. installer. Yung si ang installer na po ninyo mo provide og copper tube din metal bracket. Ah, dili na libre to. Dili Dire. na, ma'am. Dili siya inclusion, ma'am. If re-installation siya, ma'am, og kamoy mo ato. na may transpo 5,000 Ay, plus 7,500 pa nga installation. dili ra mag Kasi mo tayo 1 HP ana. mas barato siya ano. Well, ma'am, ang 1 HP na to na 24. Na 24 kana mga 1 HP. Hindi po siya kay sibra po siya sa kuryente. Inverter mangyapon siya, ma'am. So ano yung mga price 24,000. 23 sa 1. If gamay-gamay lang nga kwarto, ma'am, natay tag 19.75. Yung mga 8 by 10 man siguro tong kwarto ha. It by So wala mi nakakita dito ka ng gamay nga rip guys sa Robinson mo ato mi og Abinson. Robinson Abinson. Palit ra siya og tissue. Kaya ra. Abinson. Check out the latest Abinson store for more in-store offers. Visit the #1 and favorite. Hapit-hapit maga sa cellphone. Uy. Naroon diri. Ay wala day. Kuhaan ka ng gamay nga freezer nga gamay ba? Laser das. Ah, tama. Guys, kaya diri guys, kaya puro mga appliances. Kita pa dugo sa dato iPhone 15. Ay, Ha? gani na ay music. Wala man, nagdiri mga aircon. Asa? Ay, wow. Ay, naanday, gamay kayo. Kasi ka na rin yung ganahan. Oh, gamay kayo. Nga na lang. Personal life, ma'am. Pero direct cooling pa na siya, ma'am. Manual defrost. Kasi hindi ko lang yung mga inverter. Kanin siya. Delete pa na siya inverter. Ay. Kasi nila na kay tulog-tulog dira. Lunis man? Ako ano man ilahas. Sunday pa man ugma inyo kami no? Diri kay Monday naman ugma. Luoy ba ya? Luoy kay buutan Gahapon kayo. ni before siya ni uli may gibilan ko niya og
usa ka box nga itlog og champurado. Nya gibutangan niya og note. Luti na laba mi ugma. Pero November pa ko mo duty og hospital may mag-community pa mi ugma. 2 weeks then usa ka semana na po dulay duty din. Duty na sa ospital. Mga November jud ko maka-duty sa ospital. Ang to December na siguro. Di ko. Wala nga, mukhaong magmayo. Yun din sa energy. Mao po akong ikabalak-an kay ang pagkaon ba. Luto. Dili ba jud mi Pwede man ka makaluto na kaya naman kayo rep niya. Mo na lang ikaw. Oh, ako na lang i-stock tong mga gulay. Pwede ra. Pwede man lutuon niya, initon ra. Magluto mong mama, bali 1 week. Pwede na niya eh. Pwede lang niyo i-stock na sa rep. Pwede ra niya. Ako rang lutoon. O, nagluto na kog adobo. I-marinate na lang ba niya? Ikuan, iluto na lang. Then, butang sa rep. Inito na lang pa. Initon. Inito na lang. Pwede ra Kunin yun. na yung kaldero ko sa. Palit na po kong bag-o sa. Sarap na yung kaldero. Ay, testing na. Darami Ilahan ng itas. Katukan diyan, kandura man to. Kandura. Tindula. Ipa-deliver na lang na. Oh, Diyan na. Deliver natin mo puta ng taon. Deliver natin mo pwede. Pandaron na yun. You have to 6 hours. hours before ka mag-paandar. 6 hours pa. Sana ang taon. Pwede sa pwede sa imuhang kaldero ha, lutuanan. Ang imong paliton nga kuan kanang pwede sa imong lutuanan. Sagay sa ano luto mo? Kani. Di man ni siya kuan sa ilaw mo. Ay, Dili na siya. Tud, taka. Dili ni siya. Kuan dapat. Okay, sa ano na lang to? Panyo. Ha? Kami guys, palit ni kuan. Salamat ni kayo Mambi. Kay gihang mga kuan na, gimarinate na ko ng kuan diha. Diha lapit to. Ni Cristelag table. So diri na mo ibutang ang table kay arong naa si Jema. Abutan pud saksak aning gabor. O sani tawagan inak? Induction niya. Ako rin palit niya. Mas magluto. Kami sa isa. Kuan yung mga tago. Na naman bigi simbol na ni Cristel. Na namin diri sa boarding house. Kaya magluto pa ko sa so di na matungtong na nang ijahang mga kuan gamit. So yan, butang plaster diya. Itungtong to ka to. Mga pay bangko. Mga sige lang mo kaong diri. Nanatay bangko. Pero mo palas. Terno na sa kuan. Lamisa. Salamat kay Mambi. Yan dito sa pwedeng tandugo na. Panguha na ng mga gamit na. Pero before gas-gas. Ay, mo dahil ni kay bugno pa man. Salamat kayo. Nabri sa bitanan. Pagama ko na lang ni Papa o bisag kahoy. Tungtungan. So niabot na Ma'am biyagi dahang kuan. Rip.
So Hindi na cute. ako mamaligid ko on. Skin Ay, day. skin day o Graham ma. Pwede. Sa mga classmate. I-order lang ba? No! May kwarta juga. Kay luwag man na. Ay, himuan lang ka na ako. Yung ibaligya sa imuhang mga classmate. Oo, pero order. Dili ko pwede. Alam ko, dalon ako. Di malanay sa eskwelahan. Order niya. Pick up lang, anak. Pick up lang, ana. Or pwede dalon ako. Dapat kung madala ko sa eskwelahan, ni palit. Dili nang i-kuan pa. Saad na Nga, daan. salamat kay Mami B. Nana siya balay-balay diri. Ano kay balay? Pwede na kuno siya mag-asawa. Okay. May tao. Magnegosyo na lang kuno siya palit sa himo sa guys kindi. So nang laba day ko guys kay daghang kay sa mga labuhon nun. Pilang beer brand. Dili na siya kuan, fresh milk. 45 naman na. Diri kanina lang oh. Duha oh. Eh? Oh. 211 man. At least Isang kata ako ah. ako ano lang ako ihatag nimo na. Yun na. Kana ra. Saan na itong paliton? Nga nang kulura ganahan ka? Hmm. Nakatry na ba ka? Yung adlaw cherry ba tamis kayo na sa? Kasi mas na ako natin. Nalata na ko. Wala. 159. Ano na? Timing ko sa'yo, wala yung magbaligya. Manira. Asa mo ta pwede na? Guys, nabasa pa sa iyang dahulan. Ang niya ibaba din niya guys. A white t-shirt. Hindi ko mag-iyan ang mga model guys eh. Sa mga bayis, nila ano mga ay, si Crystal na din usa na din guys, mga magsige na kumari. So, solo na niya ng room kay iyang ate is uli na sila ha. Ito guys, kung nabasa ko. So na bugnaw na sa mambi niya. Kuan. 1 hour pa before ibutangan. So na gamong ipamutang dia. Wala pa mini palit og mga karni kay malagi na kanang kapalit na siya yaning chumucho. Fresh milk. Kay para kuno kuan. Palit ko siya Yakult. Kung maara siguro daw sa mapalit og kuan. Palit din siya og apple. Mapit ra kuno sa Crystal dito palit og gulay sa kuan. Salamat kay Ma'am B. Try na ni sa ugutang. Nice. Nya isud na pud namo ning kuan. Dihang Inumin. ugma na mapuno na ng isang rep. Sa ilaw ng kuan tong mga chocolate. May gabi guys, sama ako dito pang laba. So ready na siya dadun uma kay duty ko na sila adto sa Community pa mi. community duty ko na sila. November pa siya may mag-duty siya og hospital.
Prepare si just diyang gamit. Ako na siyang gingari-dari guys kay para kada semana ako na siyang ngariyon para kuan magluto gusud ani dyan na maglabas dyan mga kuan kay wala na say time para manglaba say time para magluto.